Puntos ni Katulpos. Jensen Dream ang atong tawag sa detalyadong plataporma de gobyerno or platform of government nato para sa 2022 election dinhi sa Jensen tungod kay pangandoy nako nga mas daghan unta ang makaangat sa kalisod. Kumplito kini sa mga detalye kung unsaon nato pagsugod, paghimo, hangtod nga pwedeng matuman ang bongga o dagko nga mga building sa video o sa lamang ka direction or end goal sa Jensen Dream apan dili kini makabot kung dili himuon ang mga gagmayng butang nga apil sa Jensen Dream nga magdala ka nato sa nisgutang direksyon. Naa ba kitay klaro nga mga pamaagi niini ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Naay dream sa tao nga natulog. Naapoy dream sa tao nga nagmata. Ang dream sa tao nga nagmata mao ang emosyonal apan detalyado nga pangandoy ug mao kana ang atong Jensen Dream. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Dream for a better life. Ang Jensen Dream o pangandoy aron mas daghang naglisod nga katawhan ang makaangat sa kinabuhi. Unod sa detalyadong plano sa Jensen Dream, ang pagmugna og daghang trabaho, mas sayon nga access sa edukasyon og social protection services, public safety, paghanay sa transportasyon ug uban pang mga butang. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Makabot ang detalyadong pag-angat sa kinabuhi pinagi sa pagpalig-on sa mga sektor sa fishing, tourism, manufacturing ug business process outsourcing dinhi sa syudad subay sa atong direksyon nga Jensen Dream. Punto pinal. Puntos ni Katulpos. Kinahanglang ihimplo kita sa pagpangandoy sa future aron padayon natong ma-inspire ang kabataan to dream big things tungod kay atong obligasyon ang ilang kaugmaon. Puntos ni Katulpos. Dili makabot ang dako nga pangandoy kung dili una nato han-ayon paghimo ang mga gagmayng butang. Kinahanglang magtinabangay kay ang ngayang walay demolisyon, walay ma-displace, walay ma-phase out og labaw sa tanan, walay makulban og kaldero. Tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Jensen Dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.